Ningon ba ka na maluwas ka na kung nagasimba ka lang? Matawag na ka na Kristohanon kung nagasimba ka na? Dili, mga igsoon, kinahanglan na mamunga ka. Kay kung dili ka mamunga, gingon pa ang sanga na dili mamunga, pagasunugon o gilabay. Sambingay na siya tungod kay gingon sa Revelation 21:8, itambo gayud sa linaw nga kalayo o gasupri, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kung dili ka mamunga, Kristohanon ka na talawan ka musangyaw, talawan ka na mga lagad kay mga gusto lang kog hinahinay kay kinibay ang init kay kas pangalagad sa Ginoo, init po kayong buhat sa kaaway. Dili man na pulong sa Ginoo, pulong ba na sa Ginoo na kanasakto lang, kanang bugnaw-bugnaw, iluwa ka sa Ginoo kung bugnaw-bugnaw ka. Kinahanglan na magmadasigon gayud ta, kumabot man ang kaluya, basta sa pulong sa Ginoo, ampo, puasa, kinahanglan na budol sa Ginoo, dili kay ay okay lang yani. Timani, dili ta kabalo kung kinusa atong katapusan. Kuwaon di kagkalit sa Ginoo, wa na kamata. Kalit na naman disgrasya. Timani, kung dili ka mamatay sa dunggap, mamatay ka sa high blood. Kung di ka mamatay sa high blood, mahulog ka sa eroplano. Kung dili ka mahulog sa eroplano, madisgrasya, mabanggaan, o yung madaghan, kag sakit karon. Kung dili ka mamatay niya ng mga butanga, unsa kaha. Busa mag-andam ta kanunay.